Kalingkod kitang tanan, mga igsoon. Praise God. Sa kamayong adlaw niya kita, aning maong panagtigom. Salamat sa buhing presensya sa Diyos. Praise God. O daghan pod kita ikikauban na aning adlaw na nagsunod sa atong live streaming. O God bless na itong tanan na aning adlaw. Sa mga pulong na atong gibasa, pagsugod ganina, by faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed. And he went out not knowing whither he went. By faith, he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacle with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he looked for a city which hath foundation, whose builder and maker is God. Magadala ko ani nga adlaw sa kaminsahe, the progress of our journey. Praise God. The progress of our journey. Progress means proceeding forward, improvement, and development. Ang pulong progress kanang pagpadayon o pag-usbaw o development pwede isipon nga pagkatahom, pagpatahom, pagpanindot. Praise God. The progress of our journey. Ang kinabuhi is a journey. Life is a journey from birth to death. Mao na ang panahon sa atong panaw aning kinabuhi. Sugod sa pagkahimugso hangtod sa kinutuban sa kinabuhi. Praise God. Lain-lain ang sukod sa atong panahon. O may mga kinabuhi nga nakutlo sa tiyan pa lang sa ilang inahan. Ang uban, bago pa lang nahimugso. Ang uban, dili kay taas nga panahon. May kinabuhi nga natapos sa balatian, may kinabuhi nga natapos sa mga aksidente. Praise God. O swerte ta aning adlaw, kay nalikay ta aning maong kakulian nga akong gisgutan. Amen. Salamat sa grasya sa Dios nga giampingan ta sa atong mga dalanon adlaw-adlaw matag irog sa orasan. Nagakamatay ang kinabuhi, nagakakutlo ang kinabuhi. Pila ka libo ka tawo ang mahunos ang kinabuhi, matag-irog sa orasan. Praise God. Pila ka libo karon ang naka-oxygen. Pila ka libo karon ang mga taong gitagalan sa mga doktor sa ilang panahon. Pero swerte ta ning adlaw atong una-una, hapsay ka itong una-una. Na nagdaig ta sa Dios, nagpasalamat ta sa Dios. Hallelujah. Giampingan ta sa Ginoo. Praise God. So maghisgot ko aning adlaw ang pag-uswag sa atong panaw. Praise God. We walk by faith. Naglakaw ta sa pagtuo. 2 Corinthians 5:7. We live by faith every day. Adlaw-adlaw nagkinabuhi ta sa pagtuo. Without faith, it is impossible to please God. So adlaw-adlaw inig-inom ni mog tubig, may Dios kang gituhuan nga tag-iya aning tanan, pasalamatan. Matagkaon nimo pamahaw paniudto panihapon, may Dios nga ngayan nga atong pasalamatan aning kinabuhi. The more nga mahimo tang worshiper sa Ginoo, magsisimba, the more nga magtaas atong panahon sa kinabuhi. Salamat sa Dios ani nga adlaw. Aniya kita sa padayong pagpanaw, the journey of faith. Ang panaw sa pagtuo. There is a spiritual journey within us. Doon na spirituhanong journey sa sulod nato. Because we walk by faith. Amen. O ang pag-progress aning journey, ni journey sa pagtuo, usahay makita sa ato ang dayag na spiritual na kinabuhi. Amen. Kung kini nag-uswag o kini nagtahom. Lahi natong kinabuhi sa sinugdan nga bag-o patang nituo. Kay gamay pa atong nasabtan, gamay pa atong kasinatian. Pero sa dihang nagpadayon ta sa pagtuo,
Bisan kung adlaw-adlaw nagbalik-balik ka sa imong trabaho, opisina, paingon sa balay, pero bisag ingana lang ang imong routine adlaw-adlaw, we have a journey of faith. Kay bisag unsay imong ikasugat sa kinabuhi nga naghagit sa imong pagtuo ug nagpabilin kang masaligon sa Ginoo, mao na yung mga experience nimo sa imong panaw sa pagtuo. Praise God. Matud pa ni Pedro, hindi nato masabtan nga dunay progress sa atong journey of faith. 2 Peter 1:5-7. Himunang tanang paningkamot aron nga sa inyong pagtuo idugang ang maligdong nga batasan. Maning akong gingon kay na progress of our journey. Nga dili lang kita nagbaton og pagtuo, idugang ang maligdong nga batasan. Add to your faith virtue, and virtue knowledge. Ang maligdong nga batasan uban ang kahibalo. Praise God. Ug sa kahibalo, anto knowledge, temperance. Natay kahibalo, naapod tay pagpugong sa kaugalingon. Kaya bisag unsa na to ka-Diyos nun, kung mahutdan na tag pagpugong, madayag ang atong pagkatawhunon, daw mawala tong atong nasugdan nga panaw sa pagtuo. Praise God. Busa ang paglambo, add to your knowledge, temperance. Unto temperance, patience. Kung nanatay pagpugong sa kaugalingon, dili nga, usa na lang ha. Kung dili, kutob sa mahimo pa natong pugnan ang atong kaugalingon, idugang ang pagkamainantuson. Unto patience, godliness. Sa pagkamainantuson, idugang ang pagka-Diyos nun. And unto godliness, brotherly kindness. Pagbati nga inigsuon, ug sa pagbati nga inigsuon, charity, gugma. So dinhi nato makita ang progress of our journey. Praise God, nga dunay idugang. Kung ang imong sukod sa imong pailob, maihap ra sa imong pag-ihap, kinahanglan di na nimo maihap. Ang limit, kinahanglan magkinabuhi ta sa pagkamainantuson, magkinabuhi ta sa pagpugong sa kaugalingon, magkinabuhi ta sa pagbati nga inigsuon, magkinabuhi ta sa gugma. Praise God. Ug diha ta makita sa atong journey of faith. Praise God. Matud pa sa Ginoo sa usa ka sambingay mga igsuon sa Mark chapter 4. Ang liso sa mustasa usa ni siya sa pinakagkagmay kayo nga liso dinhi sa kalibutan. Ug kung matanom ning gamay kayo nga liso, mahug na sa yuta, lisod na kay pangitaon, masagol siya sa abog. Pero kung matisok ni siya sa yuta, mahimo ni siyang dako nga utanon, nga mulipang iyang mga sanga hangtod nga dako pa kay sa bisan unsa nga mga utanon. Din ang langgam unya mamatog sa iyang sanga o magpasilong sa iyang landong. Nagpasabot nga dunay pag-uswag. Gidesign sa Dios nga atong pagtuo mutubo, ang atong pagpailog mutubo, ang atong kahibalo mutubo, ang atong pagkamainantuson mutubo, ang atong gugma mutubo, muuswag ta ani nga panaw. Nga bisag balik-balik ka lang sa dalan nga imong giagihan, pero dunay naglambo sa imong kinabuhi. Sa nagkinabuhi kita aning panaw sa pagtuo. Palakpakan nato ang Diyos. Hallelujah. Nato ning masabtan nga sa adlaw-adlaw nag-travel ta aning journey of faith. Praise God. Kung maghisgot ta og journey aning nga adlaw, it speaks of distance. Naanan sa distansya may son sa literal nga journey. Dunay gilayon nga imong matan-aw. Dunay kahimtang sa pagbiyahe nga imong ma-experience. Usahay may mga inconvenience nga atong masinati kung maghisgot ang journey. Dunay mga kalisdanan nga atong ma-experience kung maghisgot ang journey. Dunay mga kakuyaw, danger nga atong ma-encounter kung naata sa journey. May mga kalisod nga atong masinatian. May mga ups and down nga atong ma-experience kung maghisgot ang journey. Kay may gilayon ang iyang pagpanaw.
Unya, kung unsa ka dugay, time awkward, ang imong journey, unsa ka kadugay ibiyahe ni, unsa ka dugay nga panahon, how long nga it take nimo ni nga travel, unsa kay mga mahitabo ani nga panaw. Hallelujah. Nga usahay kung nata sa panaw, inconsistent usahay ang atong kinabuhi. Kay maka-experience ng ups and down. Paggikan, linaw, malipayon, tiyod-tiyod lang sa unahan. Mausab ang unahuna sa imong kinabuhi. Makakita kag mga butang nga makapahagit sa imong kinabuhi. Puna ang atong isgutan, journey of faith. Bisag ma-encounter ni mo na nga mga butang, nagpabilin kang mutuo sa Diyos, masaligon sa Ginoo, nga dili tagapildihan sa mga butang, nga ato nang nasugnan sa paglaom. Hallelujah. So diha sa panahon sa atong pagpanaw, may mga kasamok nga atong ma-encounter, may mga depression sa kinabuhi, may mga pains, usahay na atay mga balatian nga masinati. Praise God. Doon na po'y panahon nga naay kadaugan. Doon na po'y panahon nga maisugon ka. Doon na po'y panahon nga mahadlo ka. Sa panahon sa journey. Sa matag journey, doon ay destination. Asa ka pa ingon, di ka magpataka, lagag-lagaw, may soon. Kung gusto ka mo ato, doon nga dapit, nansugdan mo, ana nga journey. Destination. Kung say tuyo nga nung muadto ka, ana nga dapit. Unsa may naadiha nga imong adtuon. Unsa may makapadasig nga butang na kung makaabot na ka dito para ma-inspire ka. Kung wala ni nga butang, dili ka ganado nga mo biyahe. Walay interest imong kinabuhi. Sama unya sa atong panaw sa mga yang men. Kung wa kay gana nga manuminaw ka lang nga kining nindot man dito na may swimming pool ana pero diha ra ka kutob di na kumulahos dia maoraman di ay na. Wala kay interest. Pero kung interest, kung sa kakatinuod nilang gisulti nga nindot kaayo, so mo appeal ka sa journey. Praise God. So dunay destination o dunay tuyo, purpose. Anong mo adto man ta dito? Kung sa may makuha na to dito, kung sa may mga blessing, kung sa may atong maangkon, daghan ng mga butang. Mao na ang mga essence sa atong journey. Praise God. Si Abraham, balikan nato. Si Abraham gitawag sa Diyos. Tigulang na 75 years old. Pundar na iyang panimalay. Pundar ng paagi sa panginabuhi. Pero sa nang gitawag siya sa Diyos, umadto ka sa dapit na ipakita kanimo nga unya mahimong imong panulundon o sa imong kaliwatan. Sa atong gibasa, si Abraham milakaw mawa mahibaog asa siya paingon. Ang iyahan na lang nga mituo siya sa Diyos nga nagtawag kaniya. Usahay, kining atong pagpangalaga, dili nato matino kung unsay destinasyon. Pero ang atong gisaligan, nabatyagan nato ang Diyos nga nagtawag nato, ani nga pagpangalagad. Kung naay Diyos nga mag-uban, naatay kasiguruhan sa atong panaw, mahisangko ta sa atong destination. Mudaog tabisag na ay mga kakulian, inig paglakaw ni Abraham, unsa kaning matang sa mga tao nga kung adtuan, unsa kalisod sa mga dalan nga kung magian, umituo sa Diyos si Abraham, ug miadto siya sa dapit, bisag wa siya kay bawg asa magsugod, pero makasalig ta, basta Diyos mag-uban ka nato, dili kita masaag sa atong destinasyon. Kaya ang Diyos mag-una sa atong dalan, paligunon ta kung unsay mga kaaway nga nagharang, mag-una siya aron tagaan tag-agianan sa kadaugan. Usahay sa atong mga pagpanaw, may mga tagas kaing bukid nga murag kasurindiron ka na sa imong pagtuo. Praise God. Pero kung mag-una ang Diyos, kaya niyang ilikay ka sa mga lisod nga agianan ug tagaan taglutsanan nga makalapos ta sa ato ang destinasyon. So si Abraham, not knowing whether he went, talagsaon. Gipamaligya iyang kabtangan. Gibiyaan, gidala na lang katong madala nga wa na huna-una nga mubalik pa dito pag-usab. Diretso na kay ang Diyos nagsaad. Natagaan ko ikaw panulundon.
Nga wala eksaktong detalye kung unsa gyud, basta kay nituo siya sa Dios ug misugot siya nga siya moadto. Pag abot niya sa promised land, nahimo siyang murag temporary lang nga nagpuyo. Kay imong makita ang kasulatan nga wa siya magtukod og lig-on nga balay, dos andanas ug bungalo, kun dili bisag dato na siya, ang iyang balay balong-balong lang. Nagpuyo siya sa mga balong-balong kauban ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa maurang mga promesa, mga saad sa Diyos. Praise God. Kung imong tan-awon gikan sa Haran paingon sa promised land ang iyang journey. Pag abot niya dito sa promised land, mihangad siya sa kalangitan. He looked for a city. So wala matapos ang iyang excitement pagkatanaw niya sa promised land. Kundi he looked for a city. Nagtanaw siya syudad nga ang magtutukod mao ang Diyos. Praise God. Muning akong gisgutan ani nga adlaw the progress of our journey. Sa pag-upat ang nangalagad, usahay ang atong mga laraw, buota sa mga yutanong butang, nangalagad ko sa Diyos, kay nagsaan ang Diyos nga i-bless ko niya, ug ang Diyos po dili nagbakak sa dihang nahimo natang mga buutan, masinugtanon, gi-bless ta sa Ginoo. Pero kay kining yuta, gitaganan na sa Diyos sa iyahang kasuko. Mawala ang sugilanon na aning maong kalibutan, mga bantog nga syudad, mga wala, mga manggiadlamon nga mga tao, mga wala, mga bahandianon nga mga tao, mga kabus, mga wala. Panalang ka na to, wa na ta magtanaw aning kahimtang sa kalibutan. Sunod kang Abraham, mitanaw siya sa kalangitan, bisag naa say kinaban nga bulawan og salapi sa iyang balong-balong. Pero wa siya magtutok diha, nagtanaw siya sa kalangitan. Niadtong langit nung dapit nga gisaad sa Dios. Hallelujah. Ang Israel nga mao ang katawhan sa Dios. Nahibalo kita nga ang katawhan sa Israel na ulipon sa Ehipto sa taas nga panahon ug pinaagi kang Moises, gipagawa sila gikan sa maong pagkaulipon. Ug gigukod sila ni Pero, samtang nitabok sila sa mapulang dagat, miapa si Pero ug ang iyang mga kasundaluhan. Igo sila nakatakas sa mamala, gibalik sa Dios ang dagat nga nahimong dalan, ug naglumos kang Pero ug sa tanan niyang puwersa, tanan niyang mga kasundaluhan. Ug gikan didto naglid na si Moises sa katawhan sa Israel. Sa 40 ka tuig, makita nimo maimong mahuna-huna kung unsay mga dalanon nga ilang na experience, unsay mga kalisod, unsay mga panginahanglan nga ilang nasinati. Ang mga tao duol kay sa ilang pagbagulbol, kayo sahay maghatag direksyon na Ginoo tungang gabi, muirog na katong kalayo nga haligi nga nag-iwag kani nigirog ato sila pud musabay silang tangtang sa ilang mga tulda kay musunod siya sa direksyon sa Ginoo. Daghay wala matukan ang tanang kalisdanan diha sa kasulatan, pero sa akto nga mga panghitabo dili lalim ang ilang panaw sa 40 ka tuig didto sa kamingawan. Naghalo ang mga pagreklamo, pagbagulbul kalisdanan nga ilang nasinati. Ug dunay dapit nga gisgutan nga akong dadon sa inyong igdulungog ani nga adlaw. Dunay dapit, dunay distansya sa lugar na diin usa sa mga propeta nga naghisgot. Remember Shittim from Gilgal. Remember from Shittim to Gilgal. Usa ka, duha ka mga dapit nga dunay gilayon sa ilang panaw. Ug lain-lain ang ilang experience nga nasinati ani. Kining dapit sa Shittim sa Numbers 25, dinhi napakyas ang katawhan sa Israel. Tungod kay imbis sila gipalig-on sa pag-ila sa Dios nga sa matag buntag may awit sila nga nang, "Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord." Sa dihang di pa sila mamangon, may awit sila ana ron, mapahinumduman sila nga ang Dios nga bugtong gamahanan nagluwas kanato gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, nagpakitag kastigo sa Ehipto aron makagawas sila. Pero aning dapita sa Shittim, kauman sa mga Moabite sa maong dapit,
Ilang nakita ang kalihukan sa maong dapit nga diin duna sila ilang Diyos pud nga gisimba. Duna sila mga larawan nga ilang giyukbuan o naghimo sila og mga paghalad. Din ang Israel nakalimot sila na tinuod ang Diyos nga ilang ginaalagaran. Misabay sila sa kalihukan sa mga Moabites. Naghalad pud sila sa ilang mga Diyos-Diyos niadtong panahona nga nasilag ang pagtan-aw sa Diyos. Sa maong panahon. Hallelujah. Usa ka dapit nga dunay dili maayong sugilanon sa ilang kasinatian. Dunay intermarriage nga nahitabo. Nga untang Israel, magputli sila silang kaugalingon atong nga journey. Maandam sila sa pagsulod sa promised land. Mao ganitong gilisod-lisod sila sa dalan sa Ginoo para i-give up nila ang ilahang tawhunon nga kinabuhi. At ubangan sa Diyos, maundang ilang pagpagulbol, gikan sa pagkamaduha-duhaon ngadto sa pagkamatinuhuon sa Diyos. Pero pag abot nila sa Sitim, duol-duol ang unta sila sa promised land. Pero naliso ilang pag-ila sa Diyos ngadto na sa mga langyaw nga mga Diyos. Ug dunay pagminyuay sa mga Moabites na hugawan sa pagtan-aw sa Diyos ang iyang mga katawhan. Ilabi na nga naghimo silang mga pagtagad kang Baal Peor. Busa ang Diyos nagsugo kang Moises, pamatyon ang tanan nga misimba kang Baal Peor. Gipanigba sila, gipangbitay, giatubang sa ilang Diyos-Diyos, mga igsuon. Ug niadtong panahona, 24,000 ka mga Israelites nga gipatay sa Diyos. Ma-imagine mo ang 24,000 nagikasukan sa Diyos. Usa ka dapit nga ilang na natagamtaman ang consequence sa ilahang gihimo. Ang pagsupil kang Moises o ang pagtalikod sa Diyos sa Israel. Nga niadtong dapita, gitunglo sila sa Diyos. Niadtong dapita, gipanton sila sa Ginoo. Nga niyana, gipanglaglag sila sa dapit sa Shittim. Padayon si Moises nga nag-lead sa katawhan sa Israel, bisag ubay-ubay kanilang nangamatay o gilaglag sa Diyos. May padayon sila kay duol-duol na lang ang promised land. Sa pag-abot nila sa utlanan na duol, giilisan ng leadership. Si Moises namatay nga wala makasulod sa promised land. Ug mipuli kaniya si Joshua sumala sa instruction sa Diyos ngadto kang Moises. Kung sa diyang miatubang sila sa River of Jordan, sa diyang mitikang pag-una ang mga nagbayong sa Ark of the Covenant, ning sibog ang tubig ug nahimong mamala ang River of Jordan. Din mitabok sila tanan, kabataan, mga asawa, mga kahayupan, ug nadunggan sa mga syudad nga naa sa promised land, nga pagtabok sa katauhan sa Israel, nahimong mamala ang dakong sapa sa Jordan. Dito nagsugod sila kahadlok tungod sa mga katawhan sa Diyos. Pagtabok nila sa suba, si Joshua, i-instructionan sa Diyos na i-circumcise ang tibuok katawhan sa Israel. So, i-circumcise ni Joshua ang tibuok katawhan sa Israel. Kiniusa ka pagpaila na kini nga katawhan iya sa Diyos. Sa diyang gi-circumcise, nagpasabot nga nakalimot ng Ginoo sa inyong pagsupil, sa inyong gihimo, sa inyong journey, nakalimot siya. Kay ang pag-circumcise, usa ka timaan sa Diyos na kini kamo akong mga katawhan. Gibalaan sila sa Diyos pinaagi sa circumcision, kay nakasulod na sila sa utlanan sa promised land. Nagisulti ni Moises dito sa Ehipto, musulod tag yuta nga nakagas ang dugos ug gatas, matambok nga yuta, dako nga yuta. Hallelujah. Ug ang laraw sa Dios adili pa ihatag sa Dios ang mga butang nga yang gisaad nga nausay restoration. Dunay reconciliation usa nga magsugod. Gusto sa Diyos nga una niyang angkunon niyang katawhan,
sa dili pang iyang katawhan makaangkon sa mga promesa sa Dios. Palakpakan nato ang Ginoo. Sa dapit sa Gilgal, usa ka dapit nga diin naa na sila manukad sa pag-claim sa promised land. O kinahanglan sa dili pa nila ang kunon ang tibuok saad, mabalik usa sila sa dughan sa Dios. Mabalik usa sila sa paghigugma sa Ginoo. Aron nga ang Dios manguna sa ilahang pagkongker sa tibuok yuta. Kay ang mga syudad nangandam na, ang Jericho nangandam na, ang Ai nangandam na, tungod kay nakadungog sila nga ang mga katawhan sa Dios nagdulong. Gipalig-on ang ilahang mga salipdanan, gipalig-on ang ilang mga koral. Pero ang katawhan sa Dios nakigbalik na sa Ginoo, nangaigsorry sila. Unya samtang gi-circumcise sila mo ning timaan gisulti sa Dios ngadto kang Abraham. Na usa ni katimaan tali kanako ug kaninyo nga akong mga katawhan. Kadtong nakaabot sa Gilgal, hallelujah, nabalik sila sa dughan sa Dios. Usa ka dapit nga diin ang Israel, nakapanukad sila, nabalik ilang pagsalig sa Ginoo, nabalik ilang pag-ila sa Dios, nangay na sila suri sa ilang makapakyasan, ug andam na sila sa pag-claim sa promised land. Hallelujah. Usa ka distansya from Shittim to Gilgal, na matud pa ni Micah, remember from Shittim to Gilgal, usa ka experience sa journey sa katawhan sa Israel nga dili lalim. May kapakyasan sila sa Shittim. Pero pag abot nila sa Gilgal, gipasaylo sila sa Dios. Gibalik ang gugma sa Ginoo. Ang kalainan mauni sa Shittim, ang ilang leader si Moises. Ang ilang pagkaon, mana o katong buntog sa kagabion. Pero sa Gilgal, nagsugod na sila kaon sa bunga sa yuta sa promised land. Ug bag-o ang ilang leader na si Joshua. Usa ka pagtandi sa kahimtang gikan sa Shittim ngadto sa Gilgal. Hindunay dili malimtan nga kasinatian sa kinabuhi sa Israel. Hallelujah. Di nagbag-o sila leader ug bag-o na po ng ilang pagkaon. Pero ang tinuod nga kahimtang sa ilang journey, daghan nang wala makaabot sa Gilgal. Kay namutalid na nga matay sila sa ilang dalan paingon sa maong dapit. Ang mga ginikanan, naghimo na lang sila tugon ngadto sa ilang mga anak nga ang Dios sa atong mga ginikanan nagpagawas kanamo gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Nagpakita sa katingilahang mga butang, nagpakaon kanamo sa kamingawan aning pagpanaw sulod sa 40 ka mga katuigan. Ug ang katawhan sa Israel nga nakaabot sa Gilgal, kinabuhi nga nabalik sa Dios. Praise God. Nindot ang sugilanon sa dihang naabot sila sa Gilgal, tungod kay kung unsay gipahinumdum sa ilang mga gikanan, nagpasig-uli kanila ngadto sa Dios ingon nga iyang mga katawhan. Praise God. Hallelujah. Sa atong journey of faith, usa ka paghulagway kung unsa natakalayo from Shittim to Gilgal. Kadtong nakaabot sa Gilgal, nakatabok sa Jordan River, katong mga tawhana na balik sa Dios, na reconcile sila sa Ginoo, ug andam na silang manukad aron i-claim ang promised land, ug pinaagi sa pag-una sa Dios sa ilang kinabuhi, na angkon nila ang tibuok yuta sa Kanaan ug gibahin-bahin sa ilang mga kabanayan. Hallelujah. Di nato maklaim ang mga promesa sa Diyos kung dili ta makaabot sa Gilgal. Usa ka pagpadayag sa Diyos sa iyang gugma niadtong nakaabot sa Gilgal. Usahay samtang nagpadayon ta sa panaw, daw atong makita ang kinabuhi sa Shittim paingon sa Gilgal. Ang Shittim usa ka hulagway sa kalibutan sa atong palibot karon. Ana kung gisulti kanina,
dunay spiritual journey sa sulod nato. We walk by faith. Ug ang sitim usa ka kinabuhi nga makasad-anon ug hulagway ni siya sa kalibutan nga atong nagpalibot sa kalibutan kanato. Pero ang church, the church is our Gilgal. Amen. Ang dapit nga din ang Diyos nagpakita sa iyang kaluoy. Ang dapit nga ang Diyos nagpakita sa iyang gugma. Hallelujah. O kung ang nakaabot sa Gilgal, nag-angkon sila sa promised land o gibahin nila ni sa ilang kabanayan. Ang iglesia usab mga igsoon, pagsulod ani nga pagtuo, nag-claim ta sa eternal life nga gisaad sa Dios. Dili promised land ang atong gipaabot, kundili ang saad sa kinabuhing dayon. Ug aron nga ma-inspire ta sa pagpangalagad, gihatag ang Espiritu Santo nga kininahimong partial of our inheritance. Ang Holy Ghost nga gihatag, nagpaila nga kita mga anak sa Dios aron mag-claim ta sa eternal life nga gisaad sa Ginoo. Ang kalibutan matapos sa iyang panahon, pero ang church nagapadayon ta sa atong journey. Sama kang Abraham, pag-abot sa promised land, he looked for a city whose builder and founder is God. Hallelujah. Ang gusto sa Diyos makaabot ta sa Gilgal, to renew our commitment with God. Sa adlaw-adlaw ang panginabuhi, usay atong kinabuhi mo dahili ta sa sitim. Pero panahon sa Domingo, ma-restore ang atong kinabuhi, ma-renew ang commitment sa diyang mabatyagan nato ang atong Ginoo sa atong mga pagdaig. Ug kung gimarkahan sila sa circumcision nga gihimo ni Joshua, ang Ginoo mo'y naningamot panahon sa atong panagtigom. Gisilyuhan ta sa iyang presensya sa atong pagkainanak. Ug matod pa ni Paul, ang tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sila sa Dios. Inigtuaw na to, amahan ko ang Espiritu sa pagkainanak, nagtugan nga kita mga anak sa Dios. Kadtong nakaabot sa Gilgal, nakapuyo sila sa promised land. Walay dagkong syudad nga wala nila maagaw. Walay kaaway nga wala nila mabuntog tungod kay na-restore ilang kinabuhi ug ang Diyos nag-una sa ilahang mga lakaw. Nakita nila nga ang Diyos mo'y nakig-away sa ilang mga kaaway. Kung ang Diyos dapig nato, kinsa may batok nato. Kung ang Diyos mo'y nag-una sa atong dalan, ayaw kahadluki ang higante nga nagharang sa imong agyanan. Kung ang Diyos nag-una sa atong agyanan, na ayaw kalisangi ang bukid sa mga pagsulay nga nagharang. Pakigsud sa Diyos, gumakos ka sa imong Ginoo. Kay sa Diyos walay butang nga malisod. Kalig-on sa siyudad sa Jericho, nga ang mga sundalo ibabaw, nag-andam na sa ilang mga panaog hinagiban. Samtang nag-awit lang sila, naglibot sila sa Jericho, 7 kahigayon. Hallelujah. Ang natay mga pagsulay, ayaw timplahig katabang imong pag-awit. May Diyos nga nasayod sa atong kahimtang. Ug dili ta niya ipadaog sa gahom sa atong kaaway. Timplaha gihapon ang matamis nga pag-awit sa Ginoo. Kung imong mabatyagan ang Diyos, kalimti lang usan ang mga kakulian. Kay ang Diyos mag-una sa atong dalan sa pag-angkon sa promesa nga yang gisaad. Ang mga saad sa Diyos matuman ngadto sa matag usa kansang kinabuhi na balik sa Diyos. Walay bugat nga problema kung muhimo tag commitment, Lord, sorry kay sa akong mga failure.
Kung abatyagan nato ang Ginoo mo na eksaktong panahon nga atong i-renew atong commitment, Lord. Ni ako sa Gilgal ani nga adlaw. Praise God. Nagkinahanglan ko sa imong pagkaluoy, nagkinahanglan ko sa imong pagpasaylo. Itugot, nasugod aning adlaw, na ako'y direksyon gikan kanimo. Tungod sa gisaad nga kinabuhing walay katapusan, maangkon nimo ang kalibutan, mawala imong kalag-alaot ka. Pero bisag mapakyas ka sa kalibutanong mga butang, ang imong kinabuhi na sa kamot sa Diyos, may kaugmaon ka, may kalauman ka. Usa ka adlaw, magdilaap ning tibuok kabuhatan, kay tunawon sa Diyos ang kabuhatan. Pero katong nagpaabot sa Ginoo, katong nangalagad sa Ginoo, may dapit nga giandam ang Diyos nga ang kainit sa kalayo dili makaabot. Salamat aning maong pagpangalagad. Kitang tanan nagagikan ta sa sitim. Kinabuhi sa kalibutanong kahimtang. Pero gitawag ta sa Diyos. Karon makaambit ta sa mga saad sa kinabuhi. Ug ang naabot sa kaluwasan, matud pa ni Pedro, ayaw mo kalimot. Which in time past were not a people. Ayaw mo kalimot nga kaniadto dili mo mga tao sa Diyos. Pero karon mga tao na mo sa Ginoo. Amen. Kaniadto wala mo kaluy pero karon gikaluyan na kamo. Kaniadto kamo mga langyaw ug mga dumuluong. Pero karon magkinabuhi na kita aning pagtawag sa Diyos. Asa ang sitim aning kinabuhiya. Dunay duha ka pagbati aning pagkatao, the fleshly and the spiritual. Ang sitim sa atong kinabuhi kung magpaanod ta sa atong tawhunong mga pangibog. Apan naata sa Gilgal kung ipaibabaw nato ang presensya sa Dios aning kinabuhiya. Tingali maabdan ta sa Diyos sa iyang pag-anhing ani apata ni nga lawas, pero wala na ta magkinabuhi sa sitim. Nakinabuhi ta sa Gilgal nga kauban nato ang Ginoo. Nakinabuhi ta nga ang Diyos mo yatong gisunod. Aning kinabuhi. Amo na ingon ni Paul, walk in the Spirit and fulfill not the works of the flesh. Maglakaw ta sa Espiritu, manduan ta aning lawasa ngadto sa sitim. Pero magpabilin ta sa Gilgal, bisag magbalik-balik ta sa dalan, sa simbahan, o sa balay, o sa trabaho. Naglakaw ta sa journey sa pagtuo, na may Diyos ta nga gisugot. O dili ang kagustuhan sa atong pagkatao, kundi lang espirituhanong pagkinabuhi. Adi pa ko magtapos aning adlaw, si Daniel mahinamon nga makasabot sa mga pinadayag sa Diyos. Gusto siyang sa tinaw masamtan, pero giingnan siya sa Diyos. Go thy way, Daniel. Tell the envy, padayon ka sa imong panaw. Daniel, kaysa katapusan, makakaplag kag pahulay. Karon nagbaguod ta sa daghay alantuson aning kinabuhiya. Kay nagpadayon ta sa panaw sa pagtuo. Nga may Diyos nga mag-una ka nato alang sa atong eternal destination. Ining abot sa katapusan, makabaton kag pahulay, magpabilin tang matinuhon. Stay believing in the Lord till the Lord comes. Pabilin tang matinuhon, bahalag unsa kakusugang bagyo nga atong gisagubang. Bahalag unsa kadako sa problema nga atong gisagubang. Stay believing. Pabilin tang magtuo kay ang Diyos naguban sa mga nagatuo. Ug walay problema, walay kalisdanan nga dili nato mabuntog. Sa katapusang panambago ni Paul sa Hebrews, cast not away therefore your confidence,
Ayaw pagwadang inyong pagsalig. Kay kini pagabalusan raon niya sa Diyos. Nagkinahanglan mo pailob. Aron mo makatuman sa kabubuton sa Diyos ug makadawat sa gisaad. Kay sulod na lang sa jutayng panahon, siya nga taliabot, magaabot na ug dili magalangan. Apan ang akong taong matarong magkinabuhi sa pagtuo. Apan kung siya mo sibog manugaling, kaniya walay kalipay ang akong kalag. Apan dili tauban nilang na nagpanibog o ginalaglag. Ubanta nilang may pagtuo o na nagpakaangkon sa ilang mga kalag. Dili na ta mo balik sa sitim, pabilin ta sa Gilgal. Kaya ang Ginoo nakiguban o naghatag o buhing promesa. Go forward to Gilgal. Niata ani nga adlaw where the presence of the Almighty is. Sa mataghikap sa Ginoo, nagsanctify, nagbalaan sa atong una-una. Mataghikap sa Diyos, nagbalaan sa atong kasing-kasing. Mataghikap sa Diyos, nagbalaan sa atong mga buhat. Ug ani nga adlaw, bubarog tatubangan sa Diyos mangayo tagtabang sa kaligon nga makaatubang ta sa dakong hagit sa pagconquer sa promised land. Kinahanglan magpabilin silang nagkahiusa aron mabuntog nila ang dagkong mga syudad. Kita pod padayon tang magkahiusa sa mga pagampo aron nga ang mga kalisdanan nga nagharang nga atong mabuntog ug maangkon nato ang kadaugan pinaagi sa pagtuo. The progress of our journey. Na kita mismo nakasabot kita how we prosper in the faith. How we prosper in our journey. Atong matimplahan, masulti nato. Kumusta, Brad? Stare. Praise the Lord. The Lord is good. Hallelujah. Makita na nga pag-prosper sa imong journey. Kabisag daghay pagsulay, wa maguba imong naong nga tumangan sa Diyos. Salamat sa mga pagsulay, Lord. Nagpabili ng kaligon sa pagtuo. Ug lipayon taaning adlaw sa presensya sa Dios, manindog tang tanan. Ug gusto na kong mabatyagan ang dapit sa Gilgal aning adlaw. Ang kabubuton sa Dios mapuno ta sa iyang presensya. Akong gihangyo ang tanang mga men. Ato ni nga Sunday dinhita sa atubangan. Mubayaw tagkamot nga to sa Diyos. Atong i-renew atong commitment, Lord. Hallelujah, hallelujah. Look po nato ning dapit sa altar, mga men. Hallelujah! Ang kabubuton sa Diyos mapuno ta sa gahom sa iyang presensya. Kay dunay dakong gubat sa di pa nato maklaim ang promises. We need to conquer the promised land. Hallelujah! Hallelujah! Renew your commitment, man. Be filled with the Holy Ghost, man. Gusto sa Diyos nga mapuno ta sa iyang gahom. Hallelujah, hallelujah, man. Be filled with the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. Receive. For the promise is unto you, unto your children, to everyone that are a part of, that the Lord
our God shall call. Speak in tongues. Speak in tongues. Receive. Receive. Be filled with the Holy Ghost. Renew your commitment, Lord. I want to stay in Gilgal in all the rest of my life. Jesus. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Speak in tongues. Holy Ghost. Yes, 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 yes. Thank you, God. Strengthen your people. Strengthen your people with your power, Lord, according to your promise. Yes, yes, yes. Open your mouth wide and praise the name of Jesus. Yes, God. Pasiguli sa Diyos. Panumbalik sa Diyos. Thank you, God. Hallelujah. Palakpakan nato ang Diyos. Give God the glory. Love the Lord. Love the Lord. Glory be to the highest.